Karon adlaw sa Miyerkules sa ikanapulo nga semana sulod sa tuig. Daw nagkasumpaki ang mga pagbasa karong adlawa. Nangatarungan si Pablo nga ang nasulat nga balaod nagdalag kamatayon samtang gitin-aw ni Jesus nga wala siya mianhi aron himuong kawang ni bag-ohon ang nasulat nga balaod. Unsaon man nato pagtakdo ni ining nagkalahing panglantaw? Tingali ang tubag anaa diha sa pagsabot kun unsa gayud ang balaod. Ang balaod dili bilangguan nga nagpasabot nga hikawan kita sa pagbuhat sa unsay gusto natong buhaton. Dili kinilaang nga kun masakpan pagasilutan gayud kita. Hinuon, ang balaod maoy usa ka pamaagi nga samag barandilya, magbantay kanato aron matabangan kita nga makalikay sa mga kakuyaw ug makasubay sa mataro nga dalan. Apan ang balaod mamahimong problema kung mas mututok kita sa barandilya imbis mubuhat kita aron makadangat sa atong padulngan. Ang atong katapusang destinasyon mao ang gingharian sa langit, diin magpuyo kita uban sa Dios hangtod sa hangtod. Ang Espiritu nga nagpuyo sulod sa atong kasing-kasing, magtudlo kanato sa pagpangandoy alang sa mga butang langitnon ug nagiya kanato paingon didto, nagbantay kanato kanunay diha sa dalan sa kinabuhi. Pamalandong. Giunsa man nako pagtan-aw ang balaod? Gituman ba nako ang balaod? Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios pinaagi kang Kristo. Wala kami igong katakos sa pag-angkon nga makahimo kami sa maong buluhaton. Ang among katakos nagikan sa Dios kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan nga dili balaod nga sinulat kundili iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon apan ang espiritu naghatag og kinabuhi. Gikulit ang balaod diha sa mga papan nga bato ug midan-ag ang himaya sa Dios sa paghatag niini. Bisan tuod nahanaw ang kasanag diha sa nawong ni Moises, sulaw ra kaayo kini nga tungod niini ang katawhan sa Israel wala makatutok kaniya. Kun ang balaod nga nagpahamtang sa kamatayon gihatag uban sa hilabihang kasulaw, mas masulaw pa ang iya sa espiritu. Kun ang paghatag sa silog giubanag kasulaw, mas masulaw pa ang paghatag sa pagkamatarong. Kun itandi niining maong kasulaw, ang kasulaw kaniadto nahanaw na. Kay kun adunay kasulaw ni adtong milungtad lang sa makadiyot, mas masulaw pa kadtong mulungtad sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios ug simbaha siya diha sa tumbanan sa iyang tiil kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises ug si Aaron iyang mga pari ug si Samuel usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan. Nagasangpit sa Ginoo ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod misulti siya kanila, nakadungog sila sa iyang mga gimbutan ug sa balaod nga iyang gihatag kanila.
Balaan ang Ginoo nga atong Dios. O Ginoong among Dios, gitubag mo sila. Usa ka Dios nga mapasayloon kanila mao ikaw, bisan nagabalos ka sa ilang mga daotang buhat. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo atong Dios ug simbaha siya diha sa iyang balaang bukid. Kay balaan man ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.